Matarong ka ba atubangan sa Dios? Unsay pagtan-aw nimo sa imong kaugalingon? Unsay gisulti sa pulong sa Dios dinhi sa Biblia? May tungod kanato. Atong mabasa kini sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Giingon diri: Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong. Diri atong makita nga wala gayoy tawo nga matarong. Miingon ang kasulatan, ikaw, ako, kita tanan, dili kita matarong atubangan sa Dios. In other words, mga dautan kita atubangan sa Dios. Now, usa kini kadakong problema. Tungod kay kung ikaw dili matarong, miingon ang 2 Corinthians, ikaduhang Korinto, kapitulo 5, bersikulo 21. 1 Korinto, kapitulo 6, bersikulo 9, giingon diri: Sa walay duha-duha, nasayod kamo, nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Usa kini kadakong problema. Kay kita tanan, tungod kay dili kita matarong, maimpierno gayud kita. Apan salamat sa Dios nga iyang gipadala iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Ug mao kining hinungdan nga iyang gipadala si Kristo nganhi kanato aron kun motuo kita kang Kristo, dili kita malaglag, kun dili makabaton hinuon kita sa kinabuhing dayon. Ug mao nang giingon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Giingon diri, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Sa atong pagkahiusa kang Kristo makabaton kita sa pagkamatarong sa Dios. Ug mao kining hinungdan nga kung kita mutuo kang Kristo, musalig kang Kristo, mudangop kang Kristo nga atong manluluwas, makapanunod kita sa gingharian sa Dios tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo nahimo naman pud natong pagkamatarong. Blessed be the name of the Lord. God bless.